Dinhi sa usa ka hiwi nga kalibutan sa unsang mga paagi ang katawhan sa Dios mahimong talagsaon. Ang katawhan sa Dios mahimong talagsaon bisan pa man taliwala niining hiwi nga kalibutan pinaagi sa pagsunod sa mga pasidaan nga gisulat sa Biblia. Sumala pa sa Testimonies for the Church, Volume 5, page 144, nag-ingon, ang Biblia adunay daghang pasidaan batok niining mga sanaa. So kita tanan, sayod niya na, o kita gitagaan gayud sa mga pasidaan pinaagi sa Biblia. So isip ingon nga mga imbahador ni Kristo, si Sister White nagngalyupo kanato nga maton pa niya, nangalyupo ako kaninyo nga nagaangkon sa presente nga kamatuoran nga batukan dayon ang bisan unsang pagduol ngadto sa kahugawan o talikdan ang pakig-uban niadtong naghingos og dili putli nga sugyot. Kasilagan kining pagkahugaw nga mga sana o makahugaw nga mga sana uban ang labing dako nga pagdumot. Likayi ang maninintal bisan pa ang nag-angkon nga mga sumusunod ni Kristo nga si Satanas diha sa dagway sa tao.